Adunay mga igsoon, ang hinapunta sa pagpadayon sa atong programa ning Tagnas Kabuntagon, pero ato sang balikan sa makadali katong atong gilabyan sa miaging Domingo. Gawa nato mahuman mga igsoon do kay nahupdan kita sa atong oras. Ang Roma Kapitulo 8, mga igsoon mo to'y atong nabiyaan, no? Kay wa gyud naputol man kay nahuman ang atong oras. So ato na lang siyang basahon pagbalik o ditso ta sa laing tema sa unahan. Okay? Tungod ni ini, Roma 8:1 ngadto sa 8. Atong basa lang balik, okay? Tungod ni ini, karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Misaya. Amen. Kay ang balaod sa espiritu nga naghatag og kinabuhi diha sa pagkahiusa kang Masya Yeshua nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Amen. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang Sa sa tao. tao gihimo sa Elohim. Amen. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa Oo. tao pinaagi sa pagpadala sa iyang anak Amen. nga mianhi ingon nga tao Amen. aron paglaglag sa sala. Mm. Gihimo kini sa Elohim aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu. Amen. Dili sumala Sa sa tawhanong kinaiya. Kay Baruch kadtong nagkinabuhi sumala sa tawhanong. ilang tawhanong kinaiya naguna-una kanunay sa mga butang nga tawhanon. Oh. Ingon nga kadtong nagkinabuhi sumala sa espiritu Mm. naghuna-huna kanunay sa espirituhanong mga balaod Mm. butang. Mm. Ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon musangpot sa kamatayon Mm. apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon musangpot sa kinabuhi o kalinaw. Amen. Busa kaaway sa Elohim ang tao nga kanunay maghuna-huna sa mga butang nga tawhanon kay dili man siya mutuman sa balaod sa Elohim Mm. o dili gayud siya makatuman niini. Amen. Otso. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya dili gayud makapahimuot sa Elohim. Amen. Baruch Hashem. Mauni ang atong biyaan nga bersikulo ni adtong miaging Domingo mga igsoon. So, giingon ni Apostol Pablo nga kaaway sa Elohim ang tao nga kanunay maghuna-huna sa mga butang nga tawhanon. Nganong kaaway man siya? Kay dili man siya mutuman sa balaod sa Elohim. Mangumusta ko nimo, Brad? Pastor nga naminaw. Mutuman bakas balaod sa Elohim o dili? Pangutana lang na ayaw kasuko. Pastor nga naminaw, mga membro simbahan nga naminaw, ang akong pangutana ni Moron, mutuman baka sa sugo sa Elohim o dili? Ang gisulti ni Apostol Pablo, kaaway sa Elohim, kadtong tao nga maguna-una sa tawhanong kinaya kay dili man siya mutuman sa sugo sa Elohim. Ang pangutana, kamo ba, mutuman ba mo sa balaod sa Elohim? Kung mayroon ka mutuman, o dili ka kaaway. Kay mutuman, mandi ka. Pero kung mayroon ka di ka mutuman, kay magdomingo gi ka, o kaaway ka sa Elohim. Ikaw, pastor, Domingo man ron, nag-ilis na rabakas imong barong kay matug simbahan mo wali. Hinumdumi gining, inigbarog yung pulpito. Ang imong konsensya mo tulisok nimo nga kaaway kas Elohim samtang nagbarog kas pulpito aron sa pagwali. Kamo diya nga mga membro, nakailis na mo, kay mo adto na mo sa inyong simbahan. Ang konsensya nimo mo tulisok nimo dito sa imong simbahan samtang galingkod ka nga kaaway kas Elohim. Kay wa ka magtuman siyang balaod. Nganong wa ka magtuman siyang balaod? Kay ang iyang balaod nga simbahon siya, simbaha siya sa ikapitong adlaw. Dili sa unang adlaw sa semana. Og ang ikapitong adlaw mao ang Shabbat, dili Domingo.
Hinumdumin na ninyo ha. Kaaway sa Elohim. Kadtong tao nga kanunay maghunahuna sa mga butang tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Elohim, o dili gayod siya makatuman niini. Dili kakatuman niini. Oh? Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaya, dili gayod makapahimuot sa Elohim. Nasabtan na ninyo? Si Apostol Pablo mo'y nagsulti ni ana. Dili gid kuno ka makapahimuot sa Elohim. Kaaway ka sa Elohim. Naday, munang mayong ko, daghan kay mga pastoron, guwapog barong, guwapog Amerikana, guwapog kurbata, kaaway sa Elohim. Ha? Kaaway sa Elohim. Maayo pa ang mga way Amerikana, way barong, pero nagtuman sa sugog balaod, amigo pas Elohim. Amen. Di ba? Oh. Pero kanang mga gwapog barong, gwapog Amerikana, gwapog nektay, gawalis adlong Domingo, kaaway sa Elohim. Na, niya, musugot mo niya na. Okay, dalaygon kayo nga dunay ni ana magsuon mo to ang wa nato matiwas nga mga bersikulo, pero daghan pa gyud ang wa nato matiwas nga mga bersikulo tong miaging Domingo mga igsoon. Pero anhita sa labing pinakanindot o labing interested kaayo nga mga pagtulunan ning taknaa sa kabuntagon aron ta mahigmata sa kamaturan. Kaya kung nakita mga igsoon nga ni anata sa gitawag og katapusang mga adlaw, ni anata sa gitawag og adlaw sa pagpanudya, ang atong mga nakita og nadungog nga mga balita bahin sa mga katalagman, dili komedya, dili tiyaw-tiyaw. Kay ang kamaturan di ay adto Brad Glenn nga paglinog o pagbutos bulkan, gawas ang linog, di lang kay dirirang bulkan ang nibuto. Nang buto sa ang ubang bulkan, marag tulo ka nasod ang nagdungan og buto ang bulkan nga nagsunod lang tulo ka oras. Gaplag 3 hours. O dungan og bukal mga igsoon. Karon nang nahitabo, no? Nga nibuto ang bulkan diri sa Taal. Unya dito po dai sa ubang mga nasod mga igsoon. Do na po'y nidungan og buto dito. So kini nga mga katalagman karon mga igsoon, dili usa ka komedya. Ha? Dili ni siya tiyaw-tiyaw. Busa ayaw ninyo og tiyaw-tiyawa ang inyong kaluwasan pagpangalagad sa Ginoo. Ha? Murag mo na naitabo. Amot lang kundi pa to fake news. Ang dito sa Russia ba to nga ang ilang suba dito nahimong dugo. Ha? May lang tag dito, may lang tag fake news nilang to maigsoon. No? Ay akong gi-monitor kung ibalita basad sa TV. Oh, wala man sa ibalitas TV. Kay kung ibalitas TV kana sure ni gina tinuod gyud na siya. Muna naa mga igsoon kay angay ta nga mangandam ba. Akong ipahibalo ninyo mga igsoon ang kamaturan. Kay kung dili ta mahibalo sa kamaturan, dili ta makaangkon sa kagawasan. Amen. Kay ang Biblia nag-ingon, mahibaluan nimo ang kamaturan ug ang kamaturan maghatag nimo kagawasan. Amen. Amen. Sumala sa Juan 8:31-32 na siya mga igsoon. So ang makahatag ra day kagawasan sa tao mao ang kamaturan. Muna nga ang kamaturan inig madungog nimo, dili ka angay masuko. Dili ka angay muriak nga daw leon nga gapangusmo. Kay maunay naghatag nimo og kagawasan. Ikasuko ba na nimo nga tagaan kang kagawasan? Angay na nimong pasalamatan. Amen. So, karon mga igsoon, daghan kaayo sa atong mga kababayan nagtuo nga ang Vatican City maugyod ang Holy City.
mao ang balaang syudad, mao gyud ang dapit sa mga santos. Mga igsoon, angay ninyo mahibaluan ang kamaturan nga ang Vatican gikan sa word nga batiskan, mga igsoon. Ang batis nga word nagkahulugan nga propeta, prophet. Samtang ang kan gikan sa Mayan language, ang kan nagkahulugan og halas, bitin, mga igsoon. So mao na nga ang Vatican, prophet, serpent ang buot ipasabot niya na. Vatican is the city of serpent prophet. Ang Vatican mao ang syudad sa serpenting propeta. Maunay iyang lawom nga kahulugan sa ngalan nga Vatican. Google. Oh, wala na ninyo madiskubrihi mga kaigsuonan. No? So, sayop mo sa inyong pagtuo, pag-ila nga ang Vatican mao ang Holy City. Lain pang ipadayag namo ninyo. Ang ngalan nga Basilica, mao magiging ngalan mga igsuon sa mga kasimbahanan. Basilica del Santo Niño. Basilica, St. Peter Basilica, dito sa Vatican. Ang Basilica nga ngalan, gikan sa word nga basilis, nga meaning serpent, o di lang kay serpent, the king serpent. Muna meaning sa Basilica, the king serpent, ang hari nga serpente. Kay nganong gitawag siya the king serpent, kay serpent ang Basilica, usa ka serpent nga gitawag og pinaka makamandag nga bitin. Kung nakaila mo anang gitawag og tapayan nga bitin or ibingan nga bitin nga mubuga og hangin ang iyang ginhawa niya makapatay sa mga langgam. Bisan tao bugahan sa iyang ginhawa mamatay ka, mo na gitawag ibingan nga langgam. Aw ibingan nga bitin, mauna ang gitawag Basilica. Mao na meaning di ay sa Basilica. Basilica means serpent, mga igsoon. The king serpent. Sa ato pa, Basilica is the royal house of the serpent. So, mao na gihingalan sa reliyon Romano-Katoliko sa ilang mga dapit simbahan. Di ba? Mahibulong ta. Mahibulong ta. Ngano nga ingon ana man mga igsoon. Nganong nisanay man sad ang mga serpente sa atong panahon. Atong hinumduman nga ang panagna sa adunay, ang propesya sa Genesis, mga igsoon, ang bitin og ang kaliwat sa bitin og ang kaliwat sa babay magkaaway gyud. Atong basahon Brad Roy, Genesis kapitulo 3, 1 ngadto sa 15. Ato lang klaroho na. 3:1 atas 15. Oh. Unsay tunglo sa adunay, unsay gisulti sa adunay, kalabot sa bitin ug sa babay. Karon ang bitin mas malinglahon kaysa bisan unsang mananap sa kapatagan nga gihimo sa adunay nga Elohim. Oh, sa ato Oh. pa ang bitin nag-exist na ni sa panahon pa lang sa Genesis, mga igsoon. Amen. Og nahibalo man ta sa common sense lang nato, kanang bitin mauna si Satanas, mao man ay atong mga pangagpasyod. Di ba? Mauna si Lucifer, mauna si Satanas. So diha na siya sa Gan Eden. Malalangon kuno siya labaw sa tanang mga binuhat, pero di gyud tong bitin mao si Satanas, kundi gisudlan lang to siya ni Satanas. No, karon padayon ta. Og siya mingon ngadto sa babay. Oh. Tinuod ba ang Elohim miingon kamo dili makakaon sa matag kahoy sa tanaman? Oh. Og ang babae miingon ngadto sa bitin. Oh. Kami mahimong mukaon sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa Sa taliwala. Sa taliwala. sa taliwala sa tanaman, Oh. ang Elohim miingon kamo dili mukaon ini. Oh. Ni kamo muhikap nini, Oh. basin kamo mamatay. Oh. Padayon. Og ang bitin mingon ngadto sa babae, kamo dili gayod mamatay. Oh.
Kay ang Elohim na hibalo nga sa adlaw nga kamumukaon ini. Oh. Unya Ang inyong mga mata maabli o kamo mahimong sama sa mga Elohim, Amen. mga Diyos nga nahibalo sa maayo ug daotan. Okay? Tiwasag basa. Og sa diha nga ang babay nakakita nga ang kahoy maayo alang sa pagkaon, og nga kini madanihon sa mga mata, og sa mga kahoy nga pagatinguhaon aron mahimong alamon siya, mikuha siya sa bunga niini, og mikaon, og mihatag usab ngadto sa iyang bana uban kaniya, Oh. og siya mikaon. Atong balikan ha, mga igsoon. Unsa may gipanulti sa bitin ngadto sa babay, diha na to makita nga ang bitin naglarawan sa usa ka bakakong magwawali. Nga naman, iyang gituis ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa Adonai. Ha? Gituis niya. Giunsa pagtuis? Sa itong bersikulo miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Ang sulti sa Adonai, mga igsoon, ayaw kamo pagkaon niya ng kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman. Kay sa panahon nga mukaon kamo, mamatay gayod kamo. Pulong nga sa Adonai. Unsay pulong bitin? Dili tinuod nga mamatay kamo. Timan ina ha, unsay ilhanan sa bitin karong panahon na? Naglungtad yapon ang bitin ron kay ang kaliwat sa bitin wala mamatay. Og ang iyang kaliwat naglungtad hangtod ron og mailhan nimo ang kaliwat sa bitin kay gawali og against or sopak sa pulong sa Adonai. Amen. Mayong Adonai, mamatay ka, mayong siya dili. Mayong Adonai, balaan na akong siyabat, mayong pastor, sa una ra na. Muna yung mga bitin. Mayong ang Adonai, ayaw mo kaog hugaw pagkaon, balaan na inyong kaugaling. Yung mga pastor, gilimpiyo ka na. Ha? Mauna yung mga bitin. Mauna yung kaliwat sa bitin. Dili lang kay ang batikan. Kay ang batikan nanganak man sad. Bitin, batikan ang bitin. Aw kanang batikan, bitin sila. Kay nagtudlo silang sukwahi sa pulong sa Adonai. Onya kay nanganak masad. Oh, ang anak po sa batikan, mao man yung mga born again, Mother of Pentecostal, religion, Catholic. mga Protestante, Baptist. Muna yung anak sa bitin nga magwalisad o binaliktad sa mensahe sa Adonai, mga igsoon. Simple raman ang pag-ilas bitin. Ikaw mismo, pagwalis imong pastor nga sukwahi sa Biblia, ikaw mismo, kini akong pastor bitin. Onya, nganong mo pabilin pa man kadya? Dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Elohim kay kaninyo kay nasayod man God siya nga kung mukaon kamo nini maabli ang inyong salabutan og mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa ato pa mas nindot pa gyud kaayo ang iyang pagpalami-lami kay iyang pagyong explikaran og maayo ang babay aron mutuo lang ang babay sa iyang mga lanses. Mao na nga karon ang mga pastor lami kayo mo pasabot. Lami kayong explicar. Wala na itura. May kayong explicar mga igsoon. Palami-lamian ka. Gugma na lang ang Ginoo. Grasya karon ang kaluwasan. Unya sundan na palami-lami nga mga istorya. Nga dili pagtuman sa sugog balaod sa Adonai. Ingon na ang bitin. O kinsa karon mga pastor ang nagpakita nga sila ang kaliwat sa bitin. Sa pagkakita pos babae nga ang maong kahoy nindot kayo ug lami kaunon ana ba pagkakita sa mga membro lami sa kis pastor mo walyo nindot kay wali ni pastor dito na ganahan mas itong simba ni pag ganahan sa dayon ka kay ikaw masad ang babaeng biktima mas bitin ganahan sa kaswalis pastor mga igsoon lami sa kay kaunon ng iyang wali mo na nga mabiktima ka natukob ka pagkahuman pa yun,
Iya din gitagaan iyang bana. So ang babae mo nang hatag siyang bana. Padayon Brad Glenn? Mana to ba? Ako man na day. Sa 15, ako man nakas 15. Okay. Sa pagkahuman gayod nilag kaon sa city. Sa pagkahuman gayod nila kaon, naabli ang ilang salabutan Oh. ug nakita nila nga hubo diay sila. Oh. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira Oh. aron itabon sa ilang lawas. Mao ni rason nganong gisimba sa mga nasod ang bitin mga igsoon. Unsa to mga nasura bradroy ang simba sa bitin? First Greek, Greek, Egypt, Egypt, and Roma. Nganong gisimba nila ang bitin? Nganong gipasinunggan nila ang bitin? Tungod aning bersikulo ha. May utang kabubuton sila sa bitin nga ilang nakita nga kung wala pa ang bitin, dili gyud unta maabli ang atong salabutan. parang na hero. Mo gihimong hero nila ang bitin. Nga kung wala pa ang bitin hangtod karon mangmang ang tao nga wala ing naibaluan ang Ginoo ra. Pero tungod kay ang bitin naghatag kuno natog kagawasan pinagis pagtuo sa iyang wali muna ang karon ang mga tao nabukas ang salabutan, naabli ang salabutan, nahibalo na unsay maayo unsay dautan, mao na nga ilang gipasidugan ug gisimba ang bitin. Sa paglakdon nga pagkasulti, ila pang gihimong hero bayani ang bitin sa ilang kinabuhi. Oh, mo na aron mga igsoon nga daghan ang nagsimbas bitin. Tungod kay nahimong utang kabubuton nila sa bitin ang ilang kaalam ug kahibalo. Oh, 8. Sa pagsalok na sa adlaw, nadungog nila ang Adonai Elohim nga naglakaw sa tanaman. Busa mitago sila sa kakahuyan. No. Apan ang lalaki gitawag sa Adonai Elohim. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok Hadlok. ug mitago ako kay hubo man ako. Oh. Kinsay. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Elohim. May kaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Oh. Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug may kaon ako niini. Ang Adonai Elohim nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, giilad ako sa bitin Giilad. busa Giilad mikaon ko sa ako bitin. niini. Amen. Oh. Giilad kun siya sa bitin, no? Oh. Ang babae mitubag giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Mo nagdaghan yung mukaon sa pagtulon-an sa bitin kay mailad man. Oy, ngilad ko ning bitin. Padayon das 14 ngadtos 15. Og ang Adonai Elohim miingon sa bitin, Oh. tungod niini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Oh. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan. Oh. Og magkaon ka nag-abog Abog. sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kung magkaaway ikaw ug ang babae, og mahimong kaaway ang imong kaliwat og ang iyang kaliwat. Oh. Dugmo ko niya ang imong ulo og paakon mo usab ang iyang tikod. Baruch Hashem. Amen. Mao na itong law sa Adonai, hukom sa Adonai, batok sa babae, o batok sa bitin, o sa babae. Ang babae nagrepresentar sa Israel, mga igsoon. Babae, himuon ko magkaaway ikaw ug ang babae. Magkaaway si Satanas ug ang Israel. Kay ang bitin nagrepresenta ni kang Satanas mga igsoon. Mahimuon ko magkaaway ikaw sa to pa ikaw Satanas ug ang Israel ug ang kaliwat nimo ug ang kaliwat sad sa Israel. Muna nga ang ilang panagkontra ron, why putol kay mo may tunglo, mao may hukom sa Adonai nila. Hangtod sa katapusan ang panag-away sa bitin og sa Israel og sa kaliwat sa bitin og sa kaliwat sa Israel. Kinsa man yung makaliwat sa Israel, kita nga nagtuo sa Torah karon. Mga igsoon. Unya, kining kaliwat sa bitin, mao sa ning mga pastor nga mga bakakon nga nagtudlo og sukwahe sa pulong sa Adonai. Simple kayong pagsabot. Ang pag-ila sa bitin
pag magwali ka nga binaliktad sa Torah, sukwahe sa Torah, bitin ka. Mismo ang atong Adonai Yeshua, iyang gipamatud-an mga igsoon diha sa Brit Kadasya nga ang mga Parisyo ug mga Sadusyo sa una, bisan to sila ni claim nga sila mga Hudyo, mga kaliwat sa bitin. Atong basahon Matthew Kapitulo 3 versikulo 7 ngadto sa 10. Okay? Matthew 3:7 ngadto sa 10. Mateo 3, 7 ngadto sa 10. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo ug Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, gingnan niya sila, mga bitin. Oh. Kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Elohim. Amen. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham, maluwas Kaliwat kamo? ka sa ni Abraham day. Sultian ko kamo, makahimo ang Elohim pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Amen. Gani giandam na sa Elohim ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Baruch Hashem. Oh, unsay gisulti sa Brit Kadasya sa Matthew. Sadyang gikahibalag ni Yukanan Hamatbil nga nailhan ninyo Juan Bautista or John the Baptist. Gikahibalag niya ang pipila o pundok sa mga Parisyo og sa mga Sadusyo, mga igsoon, nga buot mo dool sad kaniya kay gusto sad magpabunyag. Gusto sad magpabautismo. So imbis magpaabot sila og maayong mensahe gikan kang Yukanan, ang ilang nadungog gikan sa baba ni Yukanan, ang masakit nga pulong, ang paghingalan kanilang bitin. Imbis ila tingaling gidahom nga welcome silang Yukanan, abi-abihon silang Yukanan, kay ang ilang tuyo sa pag-adto sa Yarden o Jordan, magpabautismo man, magpabunyag kang Yukanan. Pero ang ilang nadungog, ang masakit nga pulong, nga giingnan silang Yukanan. Mga bitin. Di ba? Ikaw, pastor, unsa kay imong bation nga muanha kas among tigumanan nakabarong naka-Amerikana, unya pagtan-aw nako nimo ako kang itudlo nganlan ta kaditsog bitin, malipay ka ba? Unsay imong bation? So ingon ani guro ang gibati sad sa mga Parisyo nga imbis magpabunyag sila kang Yukanan, ginganlan sila bitin. Mga bitin. Kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga mga paghukom sa Elohim. Ipakita ninyo nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Kana ba? Ang paghinulsol dili sa baba, kundi sa buhat. Ipakita ninyo. Ingon pa diya, nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham, maluwas kamo? Hinumdumin na mga igsoon na. Kaliwat sila ni Abraham. Pero nganong gitawag silang bitin, kay ang ilang pagtulunan nga gitudlo sa mga tao, mao ang takanot nga sukwahi sa Torah. Mga igsoon nga gibilin kanila ni Moshe. Bisan pag dugo silang Hudyo, bisan pag ingog kaliwat silang Abraham. Mabitaw na nga gipamatud-an ni Adonai Yeshua, diri gi-confirm diri gyud sa Brit Kadasya nga dunay mga Hudyo nga piki, dunay mga Hudyo nga kaliwat sa bitin. Bisan kung Hudyo pa sila, kaliwat pa sila ni Abraham. Ingon niyo kanang bisan ayaw mo pagdahom. Nga bisan kaliwat ni kamo ni Abraham, maluwas kamo.
Kaliwat man din ni Abraham, pero nga nung ginganlan magbitin. Unsa may nakapahimo nilang bitin? Ang ilang teaching. Ang ilang pagtulunan nga gitudlo. Sukwahi sa tura ni Moises. Nahibalo naman ta maigsuon nga nung gisupak ni Yeshua ang mga parisyog sa dosyo tungod sa ilang mga takanot, mga mugna nga mga balaod, tinumutumo nga balaod, nga mo ipatuma nila sa mga tao. Mo nay tabo ginganlan silang bitin. Ha? Bisan day kaliwat ka ni Abraham kung magwali kag sukwahi. Maunay bitin, munay bitin mga igsoon. Okay. Look Matthew gyapon ta kapitulo 12, bersikulo 34. Okay. O 23:33 dong iandam. 23. Mateo 12:34. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang nga dautan man kamo. Oh. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing mausab ang isulti sa baba. Oh, kinsa man gyapon giinan ni Adonai Yeshua ni? Kini si Adonai Yeshua na ha? Ang mga parisyo gyapon mga sadusyo nga iyang gikatubang. Sa to pa, parihog panan-aw si Adonai Yeshua og si Yukanan, parihog panan-aw sila sa parisyo mga igsoon. Amen. Mga bitin ang ilang pananaw. Nganong bitin ang ilang pananaw? Kaila man nakita nga ang pagtulon ang gigitudlo sa mga tao sukwahi sa Torah. Mao ni karon gyapon mga igsoon nga ang pananaw ni Brad Johnson sa inyo, mga pastor, Elisoriano, Kibuloy, Evangelist Almeida, Periol, Renato, Apostol Periol, kinsa pa diya, Manalo, mga ministros iglesia, tanan mga kapastoran sa Pentecostal, Assemblies of God, Protestante, Baptist, pananaw na ko ninyo, mga kaliwat mos bitin. Kay ang inyong pagtulunan, wa man masubay sa Torah. Nagmugna man mog inyong pagtulunan, nagmugna man mog inyong doktrina, bisan pag atong susihon, kanang doktrinas Pentecostal asagikan sa Amerika. Doktrinas Baptist asagikan sa Amerika. Why mga apostolis nagwali anang inyong giwali? Doktrinang Elisoriano asagikan Amerika ra gyapon. Di man nagikan sa mga apostolis in town mga igsoon oy. Sa may doktrinas dating daan ba nga nagpalig-on kunuhay nila kanaramang kartula silang simbahan nga Church of God. Mura ginay ilang ipasigarbo nga sila gid kuno ang Church of God kay mabasa sa Biblia ang ngalan silang simbahan. Mao din na gigos Biblia. Iglesia ni Cristo, mausad na. Basta na mabasa sa ang inyong ngalan sa iyong simbahan, mabasa sa Biblia. Kamo na'y kamaturan, mao din na giwali sa apostolis. Pagkamabaw, mga igsoon. Muna nga, kung doon na may nagwali sa unang panahon, nga ang mga mining magwali, nga lagbitin, nga mao si Yukanan o si Adonai Yeshua, muna ito sila'y bugtong magwawali sa unang panahon nga mihingalan sa mga parisyo nga mga bitin. Karon sa tingali, wa mo'y laing nadungog nga nagwali sa kahanginan nga nagngalan ninyo mga bitin, tingali si Brad Gideon sa tingali. Ha? Di ba? Pero pasik ko sa balaang kasulatan. Kaya wa niyo sunda itudlo ang Torah sa Adonai. Matthew 23:33. Mateo 23:33. Mga bitin og mga anak sa mga bitin, unsaon man ninyo paglikay nga dili kamo kasilutan didto sa impyerno. Di ba? Unsa to? Mga bitin Og mga anak sa bitin. og mga anak sa bitin. Nanganak gid ay. Na kining bitin pag mga anak di ra ba yung tagsara ka bukit itlog Roy. Mura nagmanok po nga tag dinusin na po itlog na Berglin. Ang pwede sanayas mga bitin na ron. Amen. Ano kayo? Ha? Sanay maayo mga bitin kay pag mangitlog na pwede daghan naman.
mga bitin ug mga anak sa mga bitin, unsa to gingon? Kinsay Unsaon man ninyo unsaon man ninyo paglikay nga dili kamo kasilutan didto sa iba. karon. Mo na pangutana sa nako ninyo, mga pastor. Unsaon man ninyo paglikay nga dili mo kasilutan ngadto sa linaw nga kalayo kamo mga pastoron nga mga kaliwat sa bitin. Mo nang namantay mga amigo di Abradroy, ato intawong hangyoon nga ilingkawas in town ang imong kaugalingon diya. Dong, migo magin mong Bradroy sad, binaw man kanunay na to si atong amigo, di lang natong hanlan kay kung ano nun niya kas imong mga kauban, lutoson. Pero ang hangyo lang namo nimo, luwas sa gitin taon ang imong kaugalingon. Amen. Gikan sa litag, gikan sa bakak nga mga pagtulunan, paniguro gitin taon sa imong kaluwasan. Ayaw kawilis gidaghanon. Di ba, Bradroy? Mao gyud. Ayaw kawilis gidaghanon. Ayaw kawilis mga gwapang choir member diha. Kay nakay asawa. Ayaw kawili ana. Di ba? Paniguro gyud in taon sa imong kaluwasan. Kaluy in taon ang imong kalag. Kay ang bitin ng anak ayaw in taon og iparehang imong kaugalingon nga basig may sama sad kas mga bitin nga magwali sad og sukwahi sa Torah. Hinumdumi na ha. Usa lang, duha lang katawo dias Biblia ang naghingalan og bitin sa mga parisyo ug sadusyo. Si Yukanan Hamat Bilra, nga gitawag niyo John the Baptist, o si Adonai Yeshua Hamosya. Mga igsoon, sila ra gyud ang nihingalan og bitin sa mga parisyo ug sadusyo. Karon sad, wa sad mo'y laing na dungog dires kahanginan. Kinira nga programa pa ang inyong nadungog nga naghingalan sa mga kapastoran gikan sa kaparian sa Katoliko, ngadto sa mga pastor, sa mga protestante, ngadto sa mga born again. Dire ra nyo madungog nang tawag nako ninyo mga bitin, kay ang inyong giwali sukwahi sa pagtulunan sa mga apostolis, sukwahi sa pulong sa Adonai nga mao ang Torah. So gipamatud-an ni Adonai Yeshua nga ang mga Orthodox sa unang panahon, mga Torah teachers gani ni sila ha. Sa gibasa Brad Linya aw ni ikaw ay gabasa tudok 23:33, mga magtutudlo sa balaod. Doctor of Law. Ha? Mga magtutudlo sa balaod na sila. Sa to pa mga Torah teachers, CGs. mga Orthodox, mga rabay. Kanang rabay kung tawag rabay, mga Torah teachers na sila. Ginganlan ni Adonai Yeshua og mga bitin. Nga naman, presentation Torah. Pero ang gitudlo takanot. Ha? Muna na ang mga igsoon. Sama sa mga pastor. Sama sa mga pastor, presentation Bible. Pero pagwali, kaugalingong doktrina ang ipangwali. Bisan kung sila kaliwat pa ni Abraham, mga igsoon, di ka makalingkawas. Ayaw pagdahom atod pa ni Yukanan, ayaw pagdahom nga kaliwat mong Abraham. Sa ito pa, bisan kaliwat ka ni Abraham, dili ka kalingkawas. Nganganlan kag bitin kung magtudlo ka nga sukwahi sa Torah. Bisan pa nagtumbok ang propesya sa Pilipinas. Ha? Bisan po nagtumbok ang propesya sa Besan pa kung Tinoo, di man nato ikalimod Amen. na ang propesya gitumbok sa Pilipinas. Pero ayaw sabta nga kamoy gigamit. Ayaw hunaw na kamoy gigamit. Kay kamo naamo sa level sa pagkabitin mga igsoon. Kay wa mo magtudlo sa Torah sa Adonai. Juan 8:34 ngadtos 44 og 1:8. 34. Oh, Juan 8:37 ngadtos 44. Rantay City. Rantay City. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham, apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Oh, nasayod si Adonai Yeshua brother nga kaliwat silang Abraham. Nasayod ko. Kailaw yung Adonai Yeshua sa tanang tao. Amen. Siya nasayod ko kaliwat mo ni Abraham. Pero nagtinguha mo sa pagpatay ka nako. Mo na naron. Okay? Kay dili man
kamo modawat sa akong pagtulunan. Oh. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan. O Dios, duha na. Kaliwat Abraham niya inyong amahan lagi. Padayag. Amahan. Kaliwat silang Abraham, pero doon sila laing amahan. Ingon ni Adonai Yeshua, nagbuhat ako sa kabubuton sa gisugo kanako sa akong amahan. Klaro kayo ha? Nga Adonai Yeshua, nagbuhat sa gisugo sa amahan. Wala mo supak siya, mga igsoon. Pero, kamo matod pa niya, nagtuman sad sa sugo sa inyong amahan. Okay, padayon. Sila mitubag kaniya, si Abraham ang among amahan. Apan si Yeshua mitubag, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Oh, kana. Di tinuod anak. Kung tinuod pa nga anak kamong Abraham, Piki, di tinuod. sa to pa anak lang guro ni sila sa physical lang guro ba nga Pisikal na. panagway, pero ang spiritual dili anak ni Abraham. Oh, dili anak ni Abraham sa spiritual. good. Makamanifest. Manifest ang tanan. Asa nga. Oh, kung spiritual ka, mga igsoon. So, mo man na, kasagaran nun, manghambog, Christians, mo angkon, anak silang Abraham ang sad. Sure kayo. Oh, anak sang Abraham ang Christians. Pero mo lagi na, tanawon ta, kung anak ba yung Abraham, sila mituwag. Si Abraham ang among amahan. Apan si Yeshua mituwag. Kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Unsa may gibuhat ni Abraham? Nagtuman sugo. Di ba? Amen. Wala magsupak sa sugo. Pag ingon sa Adonai, Abraham, Halad. ihalad ka nako ang imong bugtong anak. Ningon tas Abraham, di na kinahanglan Ginoo kay grabe kung pagtuo nimo. Nagtuo ko nimo, imo nang gimatarong ang akong pagtuo. Pangayo lang bisag unsa diya Ginoo, ay lang niya akong anak. Kadaghas butang gusto nimo pangayo, pangayo ay lang na akong anak. Naunta si Abraham. Pero way daghang pangatarungan si Abraham. Wa gisimingon asa man ang mabasa. Mga pastoron, hisgutan ni mong balaod. Sa Adonai, may asa mabasa. Ada ang tugon man na. Hindi na, wa man dinas bagong tugon. Unya, muklaim mo anak mong Abraham? Nga kung kamo makapangatarungan sa inyong mga doktrina, mga igsoon, halos i-deny na ninyo ang tibok Biblia? Okay, tiwas ubasa. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran Oh. nga akong nadungog gikan sa Elohim. Amen. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Mm. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Amen. Dayon. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan. Oh. Sila mitubag, dili kami mga anak Sa sa gawas. gawas. Usaray among amahan, ang Elohim. Oh, sayo na kayong pagpangangkon. Masa na mga Christians ron. Elohim gyapon ang ilang amahan. Oh, 42. Si Yeshua mitubag kanila, kon ang Elohim mao pang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon. Oh. Kay gikan man ako sa Elohim, Oh. o karon ako ani adinhi. Mm. Wala ako moanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala niya ako. Amen. Nganong dili man kamo Makasabot. makasabot sa akong gisulti. Maugyod. Ang hinungdan niini mao nga dili kamo buot mudawat sa akong mensahe. Kana. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao To, ang anak. yawa. Giklaro na sa Adonai. Mga leader sa reliyon kini sila ha. Mga orthodox, mga leader, mga rabay. Mga pastor karon. Muangkon anak sila sa Elohim, anak kuno sila sa Dios. Pero gipamatud-an ni Adonai Yeshua nga mga anak kamo sa inyong amahan, nga mao ang yawa, mao ang Satanas, nganong si Satanas may inyong amahan. Kay padayon. Og buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Oh, kana pagbuot lang mo sunod sa tinguha sa inyong amahan. Anak gid ka sa imong amahan nga si Satanas. Unsa may tinguha ni Satanas? Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Mamumuno siya sukad sa sinugdan ug ang tinguha ni Satanas mao nga tuison ang Torah. Amen. Lubagon ang Torah. Samas gibuhat niya sa Genesis ba?
Ingon adunay ayaw mo pagkaon ni anang kauya kay sa panahon mo kaon mo mamatay mo. Ang pulong ni Satanas pagtuis ningon siya dili kamo mamatay. Mauna ang gibuhat ni Satanas. Unya mo na inyong gisunod. Kamo anak kamo sa inyong amahan nga mao si Satanas matud pa dire kay og buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Gusto sa niyong tuison ang tura sa Adonai, gusto niyong tuison ang walis mga apostolis. Amen. Amen. Oh, mamumuno siya sukad sa sinugdan. Gipatay niya ang pagtuo nila ni sa mga Adan. nila ni Adan ug ni Iba. Gipatay niya ang pagtuo sa mga katawhan sa Elohim. Og karon sad gusto niya patyon ang pagtuo sa iyang katawhan nga Israel gumikan sa mga teaching ninyo nga mga bakak. Sa mga pagtulon-an ninyo nga wala sa Torah. Unay pagpatay ninyo. Padayon, Wala gayud siya modapig sa kamatuoran, Oo. kay wala man kaniya ang kamatuoran. wa siya dapig sa Torah. Unsay kinsa ang kamaturan? Ang kamaturan matud pa sa Salmo 119. Ang kamaturan 119, 142 nga ang imong Torah mao ang kamaturan. Si Lucifer, si Satanas dili dapig sa Torah. Dili siya dapig sa kamaturan. Kamusad mga pastor, dili sa dapig sa Torah. Di ba? Di ba pareha mo? Di mo dapig sa Torah, di mo dapig sa kamaturan. Oh, padayon. Kon mamakak siya, natural lamang kana kaniya. Oh, Kay bakakon man siya og Amahan. amahan sa tanang bakak. mauna mga igsoon. Nya, ang wali niyo mga pastor kay puro man bakak. Amahan nila ang So ang amahan ninyo, Satanas. mao ang bitin. Mao si Satanas mga igsoon. Ha? Mo nang dili mo makalingkawas. O pinadayag 2:9. O pinadayag 3:9. O. Naay mga mo na gipamatud-an sad sa Biblia, mga igsoon. Sige. nadayag. Pinadayag kapitulo 2:9. Pinadayag Okay, sa makaw na lang. baby. Oh. Nasayod ako sa imong mga giantos ug sa imong kakabos. Oh. Apan ang tinuod dato ka. Oh. Nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo ni adtong nagpakahudyo. Apan mga sakop diay sa pundok ni Satanas. Oh, niapag yun sa 3:9. Pinadayag yapon. 3:9. Oh. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo, Oh. mga bakakon, Mga bakakon. paduulon ko sila kanimo aron paludhon og payokbuon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. Baruch Hashem. Amen. So doon na gyud ay gipamatud-an sa Biblia nga dunay mga nagpakahudyo apan mga bakakon og mga sinagoga ni Satanas. Mauto ang gisgutan nato kaganina nga gisaway ni Yukanan, gisaway ni Adonai Yeshua nga mao ang pundok sa mga Orthodox, mga Parisyo og mga Sadusyo. Di pa matud-an ni Yeshua nga mga bakakon mo, ang inyong amahan mao ang bakak. Mao ni sila ang gisgutan sa pinadayag 2:9. Pinadayag 3:9 kanang gitawag og mga Hudyo nga mga mini mga sinagoga daay ni Satanas. Mao tong gisgutan kaganina sa Juan 8:44 nga ang ilang amahan mao si Satanas o ang ilang tinguha maong pagpahimuot kang Satanas. Ang pagsunod sa sugo ni Satanas mao ang pagsupak sa Torah. Dili kamo mudapig sa kamaturan kay si Satanas dili man mudapig sa kamaturan. Dili mudapig sa Torah kay si Satanas dili man dapig sa Torah. Mao na ang inyong kinabuhi. Mao na mga igsoon nga kaliwat di ay gyapon mo bitin bisan pag mingon mo born again man mi bra di naman may Romano Katoliko lipay pa kayo mo nga nag born again mo. Unya Christian na kuno sila. Ha? Unsay mo rin Christian na kuron? Sa una di ay Katoliko. Unsa man nila Katoliko dili Christian? Di ba? May bulong ko nila ron. Unsa man karon a Christian na miron? O sa una di ay Katoliko. Unsa man itong Katoliko pa ka di ka Christian? Christian, oy. Mother to siya. Mo na gingon nga mother, ginikanan to siya ninyo. Kamu mga anak. Katong gibasa na to kanina ba nga ang bitin nakig-away sa babae o ang tanan niyang mga anak, kaaway po ang mga anak sa babae, kaliwat nang liwat.
nanganak ang bitin. Mga igsoon, naghimo mo inyong salag. Nigawas mo sa salag sa inyong ginikanan. Naghimo mo inyong salag pero bitin ng gihapon. Kay ang pagtulon ninyo, mao man ang pagsupak yapon sa tura sa Adonai. Ha? Kano sa ka makalingkawas? Ha? Unda nga. Kung pastor man ka, napay panahon nga maghinulsol. Bisan kung masakitan ka nga, ginganlan kag bitin, diris kahanginan. Nadungog nimo ikaw pastor nganlan kag bitin, diris kahanginan. Pero may tsansa pa ka maghinulsol. Ha? Itudlo ang Torah. Hinulsuli ang imong pagbiya sa Torah. Balik sa Torah sa Adonai. Sumala sa atong gibasa niya itong miaging Domingo sa Jeremias 12:16-17 nga kumubalik ta sa iyang pagtulunan, mupasakop ta sa pagtulunan sa iyang katawhan, mahimutan niyang katawhan sad. Dili na ta niya tawgog bitin. No? Balik ta sa Torah. Munang kamong mga pastor, dili sabton ninyo nga gi pasakitan ta mong istorya. Dili sabton nga wala ko mahigugma ninyo. Nahigugma ko ninyo. Gusto lang nako nga mahigmata mo, mga igsoon. Ngano kung wa ko'y gugma ninyo, nga ako nagdako ko kauban sa mga pastor nga nagmatuto nako. Ha? Gimatuto kog mga pastor. Gauban-uban kog mga pastor sa unang panahon. Mao na nga dako kog kaluoy og gugmas mga pastor. Gusto nako nga kamong mga pastor maghinulsol. Undangon na ninyo ang pagwalik kabakakan ngadto sa inyong mga membro. Iwali na ninyo ang Torah. Tudloan niyo ang tao pagbalik sa Torah, pero kamo mismo kinahanglan mo balik sa Torah o magkinabuhi subay sa Torah. Amen. Para makatudlo mo sa inyong mga membro. Aron dili mo nganlan nga bitin. Aron dili mo nganlan nga bakakon. Kundili tawgon mong mga magwawali sa kamaturan. Tig-ayo sa guba nga dalan. O kaywa naman sa tay igong panahon mga igsoon. Natapos na usabang atong oras, ako mag-aawhag kaninyo sa pagsunod kanako sa mga pag-ampo. Ing na ang Adonai Yeshua. Bisan nasakitan ako sa wali ni Brother Gideon, taknas kabuntagon. Nganlan ko niya og bitin. Pero dawaton ako kay nakasala man ko bato kanimo. Kay gilapas ko man ang imong Torah, gisal ko ay kuman ang imong Torah. Karon nga nakasabot ako Adonai, dawaton ko ikaw, dawaton ko ang imong Torah ug isaad ko nga itudlo ko na ang imong Torah ngadto sa mga katawhan. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Adonai Yeshua, hinaot nga imong panalangin ang mga mapainobsanon ug mahinulsulon nga kasing-kasing nga mituog midawat kanimo karon. Ug misaad nga moalagad kanimo mobalik na sa imong Torah. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Og kaywa naman kada igong panahon magsuon, kini ang inyong ubos nga alagad sa Adonai, Brother Gideon Silva. Kauban nato si beloved Brother Roy Celeste, beloved Brother Glenn Salod, o atong beloved Brother David Bacos Jr. o ang akong mahal nga anak Chikinor Silva. Manamilit kaming tanan kaninyo sa Paingon. Nga mulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuman ini hangtod sa sunong higayon, sa samang taknog, sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Baruch hababishim Adonai. Dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.